Asa ba yung ilahang sa ni panganan? Saryo sa Pilanas? Asa man ni wa naman ni taon ni diring dapita in town. Ay wa naman ni balay. Kauwan-uwan pa jud oh. Sumurog na am siguro yung bagyo. Kana para ba niya akong order nga parcel nga igaturay. Kana pa ani eh. Ano balay sa unahan ay mga tana ko kay basig mauna ng balaya. Naluto na nayangop ah. Wala kay basa pang kahoy. Ano mo siya masako? Dalian na oy kay. Ti bilabi kay kaon kay bug ng panahon. Dali na to ako. Paabot lang mo. Oh, Miso, buntis di si Dambing. ito suwa ka na ba na? Nagbuwag man na. Ano mo? Buntis kon, buntis siya. Saya na kalaagan. Positive ko no. Saya na kalaagan. Sige na mo marites diha. Kuwat mo sildo ana sige mo marites. Dali agi na diha. Salamat sa blessing. Okay ba? Buntis Kinsay dyan, amahan, hubog ko ato. Lumo siya kay Bog, kinsa amahan, Oh, hubog siya. dalagan man. Hubog man kayo. Gambeng. Ah, proud pa kayong kagwang. Di-post pa jud kaon niya. Ang stuktan niya, Bi. Hindi pa kitang laki sa. Jun, nung sa laki, wala siya tagtag sa laki. Yan na tagam. Dirisi kay tagan man kayo. Inom. Kung na diha. Ayo. Ay, Ngayo oh. Ma'am. Ma'am, kana pwede manguntana, ma'am? ayo, pwede na. Kanang asa dapit ang balay ni Saryo sa Pilanas, ma'am. Kailan ma'am? Saryo sa Pilanas. Sa Pilanas di. Ay, la kayo. Kabit siya. Ha? Ay, wala din. Turay ang balay. Tura pod ang balay pating layo ah. Sa baba. Ah, Labang kapikas buntod. Tadaan na mamay. Ma'am, nga wala may balay diha. Tapos babuka na kayong baba mo kanay. Nagusara nga balay. Kaya ba? Bulhog ka diri ma'am. Saka balik. kanang agay ka ng babaw mo. Sakit na ma'am. Ya, ma'am. Sada na mamo sana shopping na. Asa kuan Shopee aw iyahan ning parcel sir nya. Ako lagi yung tangi deliver sir nya. Wala lagi na asa mo labang ko anang kinabungturan kayo ma'am. Oh, iniglabang ni mo ana. Nana ilang Balay, balay. na Saryo na Ah. diha. Iya na para sa tanan ma'am. Kadaghan gud ana. Oo, iyahan ni tanan ma'am kinahanglan jud ni ihatod kinanawag mo gud si sir ganina kinahanglanon jud kuno kainin niya kay Sus. uwan kuno. Ma'am pwede raman tanay cancel. Uy, kayo naglaing timpo marabang na ibagyo. Mo lagi nga wala dai hanging bridge diha ma'am. Asa mo kumuagi diha ma'am? Wala man, Wala man, jud ha. taon Hangin na siya, hangin ra no, pati hangin na. Pero wait, Grabe po sa sari puti man nagisugat lang ta ka diha ma'am. Uy, pagkalayo ato ilang balay lagi. Sige kung tawag niya nya out of coverage naman siya ma'am. Ay, why signal ila? dapat ikaw G mo adto dito, ma'am. Ikaw G dapat mo adto, ma'am. Hana gud nagparcel si Saryo daghan jud nagparcel si Saryo ay. Oo, tingog man na sir kay ambot ingon man to siya nga. Vibrator ang tuna. Pwede daw ako aning isa man. Kasaryo man na ma'am Saryo. kana. Pangayuan lang ni Sir Saryo na mo. Ay, kung saryo na may vibrator. Walay pagana diha ma'am kanang mo lungtan og 24 oras. Ah, patay ta na Sana. sir. Kaya akong message Yeah. ma'am murag kondisyon man kay pirme. Nya lain pa ato mo adto na ko ma'am kay mulupad ta diha ma'am mo man taga kapyutan diha. Sus mo jud pagainon ma'am nga diskarte na jud nimo. Delikado pag ara ma'am, mas slide jud ka, ma'am. Modulhog pa ka, musa ka pa ka. Ah, mas maayo ma'am, cagit lang dira ma'am. Oh, Ah, manawag sagit-sagita lang siya, madungog raman kay mo iko man tingog. Saryo, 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 saryo. Ano ba? Saryo, Ma'am. saryo. Kaon sa lugaw dire ma'am. Dai lugaw mi ma'am. Ah, salamat na lang sir kay hapon na ra ba sir? Ako sa ning i-deliver Okay, sir. magabian ka ma'am. Hado sa barang dali ma'am. Ari, sa Sige po, ma'am, ari, isa pa yan. Ah, sige sige. sige, agi Dulog na. lang. Sige ma'am, ari sa Yung ko anak ba? ma'am. Kay lumas ito. Yung anak ko eh. Duyan man ning naog dis duyan. Na. Padung na yung anak. Ato eh, dito ko. Asa mo kumuagi ani nga perti naman ning libuna diri. Oy. Slayo para ba oy? Ug maunang balaya, perti pag yung layuan niya. Munaog pa ko dito sa bus. Matay di ko kaabot ani. Sa may maayo aning buhaton. Na di gini magsilbi gyud munaog ko kay perti pong lapuka kaayo. Buhaton na ni ha? Makadungog ra siguro nag-akong tawgon. Asa mong balay niya na akong tawgon di.
Plastar kaya atong tawgon basig makadungog ra. Sir! Sir Sario! Supilanas! Naa kay parcel, sir! Gikan sa Shopee! Yuhu! Sir Sario! Makuha ni mo dire, sir! Ay, nitubag, oy! Sir! Ito lang kung tilaok, ani. Yahoo! Sir Sario! Nakay parcel! Woo! Iro naman yung tubag na ako. Adi na magsilbi ako lang ng ibalik niya ugma eh. Sige mada. Muadto na lang ko, sir! Kawama ka ng tubag! Bad! Oh, muadto na pa eh.